Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo bus nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pitsa 17 na. Buwan mga higala sa Marso, tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natangan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may isgutanan karong butaga mga higala ang defense team ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga manalipod kaniya sa International Criminal Court na porma na panguluhan kini sa veteranong International Defense Lawyer o British-Israeli lawyer nga si Nicholas Kaufman. Musuporta kaniya sila si Attorney Salvador Medialia o Attorney Harry Roque. Straight to the point. At nagpagtagad lubuntaga mga kaigalaan mo na akong giingon sa kinini ang atong pag-discuss ini mga kaso nga daghan ni mga higalang mga anggulo, no, samtang atong gi-question sa mga kaigalaan ang daghang mga questionable ining mga panghitabo aron o niya kinini ang tagaan tanig pagtagad mahigala kay dili pa ni mo nagiingon nga mga pagsubok lamang yan alang kang Duterte mahigala og sa iyang mga loyalist wag mong isuko ang laban. Mura din siya mga kwan kasamang Idol Boyke ayaw lang, kumbati lang Japon So, dunay daghang mga rally manghigalang ikipanghimo sa weekend mga sukiti paminaw patindaghan na didto mahigala sa Davao City bidan daghan na gyud. Davao City diri sa Cebu City, sa Carcar City, Ormoc City, Baybay City, hasta pa mga lungsod dito sa Leyte mahigala sa Hinunangan, Hinundayan, Apil, no? Diri sa Leyte gyud kay si Romualdez taga Leyte gyud. Pero nagpaila na mga higala nga mismo ang taga Leyte ni express sila sa ilang mga sentimento. Kasi Duterte dito masabatao may higala sa Leyte. Straight to the point. Kaya nagpagtagad lumuntaga unya ang mga OFW sa tibuok kalibutan na expose hinuunig maayo mga kaigalaan kini mo panghitabua nga tibuok kalibutan mga higala nga mga overseas Filipino workers ang nipadayag sab sa ilang sentimento lain-laing lugar gyud no sa tibuok kalibutan mga sukitig paminaw. So na-expose na hinuon sa tibuok kalibutan kini kini mga panghitabo karon sa Pilipinas. Straight to the point. Kaya nagpagtagad ng buntaga mga kaigalaan, no? Si Attorney Harry Roque na mahayag nga tinghuaon nila nga mapadismiss ang kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa dili pa ang September 23 nga sunod nga hearing. I-highlight nila ang illegal nga pagka-aresto o ang jurisdiction sa ICC tungod kay dili na membro ang Pilipinas ni ini. Straight to the point. Atong i-discuss ro buntaga mga kaigsunan, daghaman ni mga rallies at ipakita may gala unyang taon-taon sad, pwede og gakwan, muhatag tag legal points sad, pwede sad, no? Depende lang kamuli akong kuanon mag-agad ko sa kanana ang inyong mga opinion sad. Kasi ito unahon ato i-discuss ang mga legal points ani or arita sa mga rallies nga nahitabo or arita mahigala sa mga virals, depende lang. No, kompleto man ta karon, buntaga mga higala.
Pero doon ay miingon mga kagalaan nga, may ko nag-discuss nato na kay, nag-ingon mas lang nga, kidnapping tong nahitabo ni Presidente Rodrigo Duterte. Kidnapping, ha? Why basihanan? Ang uban sa ningon nga naa, oy, nagoy ICC warrant. Sa mga tinuod ani mga sukid di paminaw. Valid ba tong pagkadakop ni Presidente Rodrigo Duterte or dili? Straight to the point. Maingon mahigala to mga pro Duterte nga dili to mao kato pagkadakopa mahigala. Wa pagi kaluoy sa pagdakop. Ang mga against mo Duterte bingon dili na may warrant ang ICC. Sakpan jud to aw. Nya ang uban nangatawa mga higala, ang uban naguol. Ato ning tagag-pagtagad karon, ang ato mahigalang pag-discuss niini. Ako i-discuss mahigala ang balaod yun. Hagpato na to mahigala, kining pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte, sakto ba ni o dili? Legal ba o dili? Base mahigala sa balaod. Straight to the point. Kining atong sincero nga pag-appreciate mahigala sa balaod with all due respect sa atong mga kaigsunan nga mga lawyers sad nga naminaw o with all due respect mahigala sa husgado considering nga naa na ni mga higala Supreme Court doon mga petitions dito dili sa ingon nga atong giinfluensyahan ang Supreme Court mahigala kining ako opinion lang mga kagalaan nga akong ihatag base sa balaod mga sukid di paminaw but whatever decision sa Supreme Court ni mga opinions ako isip abogado mo submita sa Supreme Court patas pagkakaroon mahigala ang dakong question man gud no dakong question gigamit ang termino nga kidnapping ba ni o dili illegal ba ni o dili kini mo panghitabo. Kay balikon ko, ang kadto mahigalang mga loyalist ni Presidente Rodrigo Duterte nasakitan yun. Nasakitan sila mahigala sa gibuhat. O matod pang Roque, hihilain ko yan. Guyuron ko na. Matod pang Harry Roque ni General Torre. Roque na mahinoon. Si Roque tontoa dito mahigala sa International Criminal Court. Appeal siya sa list of counsel. Kini si Harry Roque mga kaigalaan at least to apoy Pilipino gyud nga makatabang to sa Salvador Medialdia mahigala o si Harry Roque kay sa claim ni Harry Roque mahigala kining siya ra maoy Pilipino dito na appeal sa list of counsels ya Salvador Medialdia mahigala na appeal ni dito kay wa magilaing counsels Duterte di man papuspon gyud nila so napugo si Presidente Duterte manghigala nag-istorya lang sa tunga sa oras manghigala ni kini ang Medialdia gipapirma sa dito filling the blanks naman, gifill upan na niya, wa masila ay magka-represent. So, si Medialdia may nag-represent dito. Karon na sa lead counsel, usa ka British, Israeli, mahigala nga criminal lawyer sad mga kaigalan, ngilngig sa rabani ogwan. Background, mga sukit, ni paminaw mo na ako gingon na, nindot ni, atong tanaw ni mga higala, atong hearing, i-discuss na ito mga kaigalan, kapihan lang na ito panagsa. Okay, Japon kay, ha? Kantarig pagtagad lumutaga mga sukit tigpaminaw. Pero balikan na to ang mga legal basis. Unsa man to doon na ba'y basihanan o wa? Monida kong question. Karong butaga tagantarig pagtagad mga higala. Unya may resulta ni sa daghang rally. Sa bisan asang lugar sa Pilipinas, apil pang Luzon. Ngano man, tungod sa reaksyon sa mga tao, niining hitabo ang mga sukit tigpaminaw. Tagaanta mo sa kinini ang ato mga higalang analysis ining punto mahigalang legal, punto legal. Kantarig pagtagad lumutaga mga kaigalan, ha? Ato pagmanuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing balita mga sukid tigpaminaw, ato lang natabunan ginoon tong ubang mga balita, no? Hasta ni mahigala mga issue sa PhilHealth, kini mga issue sa budget, natabunan mahigala gumikan ining kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Mo nang ang uban mahigala mo ingon nga kini ni ang gituyo ni mahigala ni Marcos para matabunan ning iya mga issues uban. Straight to the point. Naganda pagtagad mga kaigalan kay grabe ra bang rinalihay ron. Grabe ang mga rallies may gala labi na unya iniga Marso 28 nga birthday ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mo samot na kadaghan may gala mga sentimento sa katawhan niya mo padayag sa ilang sentimento labot ini hitabua karon mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Now, diha po mo mailhan ang rally kay dito sa Tacloban doon na may rally po mga higala sa BBM. Ang team BBM po tindaghanas ang tao ang nanambong. O doon na inigawas nga report nga butangan madagtag itong mga tao nga ni appeals rally. Doon na itag, matod pa sa report nga murag pulsiras-pulsiras kasamang kay o doon na madawat po di ay, ang mo appeal. Ang pagtagad doon may gala. Pero kini man gud mga kagalaan, ana ni mo mailhan man gud ning voluntaryo nga mo express sa sentimento o ang mga binayran mailhan gyud nimo. Kini ni ang duna pod mga higalay uban nga mapugos la mailhan nimo. Mo na makaingon gyud ka mga higala nga dunay kalahian kay katong singgit mga higala sa mga
gikan sa kasing-kasing nga pagpadayag sa ilang sentimento. Singgit magin mahibaw-an magin mo singgit nga lahi gyud. Pero kadto may gala napugos na. Bisa kung saon pag-lead may gala, oy, matay mingaw man. Kanta ni pagtagad do butaga ang punto legal atong ihisgutan mahigala. Daghan naman naghisgot-hisgot sa punto legal, ako naulahi man lang gyud kog hisgot ani kay kini itong programa gud mga kagalaan, daghan man gud tag mga reports pasad, dapat ta mga higalay na daghan kay ni atong mga gi-consider unya labaw tanan, mag-discuss ta, maputol to diskusyon kasi siyempre manginabuhi sa tanan man tay mga commercial. Discuss ta sa mga punto legal pero di pa ito kalimtan na mga commercials kay paginabuhi sa tanan. Monang okay lang, di lang ako balihon nga maulahin ako sa akong diskusyon. Pero sige lang mo din kay naamo po yung mga mukalit og tungang nga mga virals, na mukalit og tungang report, ato pong accommodate mo na nga, sige lang, bisag maula-ulahi lang ta, sa atong diskusyon, pero atong i-discuss. Karong buntaga mga higala, unsa man doon na ba'y basihanan ang pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ugwa atong i-explain karong buntaga. Straight to the point. Unya, sa pikas bahin, kadto po mahigalang tiguang in taon nga si Lula nga kadto naputol ang iyang ulo mahigala itos dumanhog gi-autopsy na. Atong gi-request tong NBI mahigalami ingon tong NBI nga ilang ipahigayon ang pag iksom o gipaukuyugan na to mahigalang Pulaw ro naa na ta. Atong ipa-report sa Pulaw ro ana mga kahigalaan pero natabunan lagi ining isyu ron gidakop mo Duterte. Mas dako mang isyu mahigala niya kamusad mas ganahan masad mong maminaw sa update ni Duterte. Unang wala sa nako hinon mahisguti itong katotoang tiguang nga nabuwag ang iyang ulo. Pero to na gi-exhume na sa sementeryo, giugkat na o gipahigayon na pag autopsy sa NBI. Straight to the point. Di apay lain nabiyaan na to labot mahigala sa kininiang pagkor ato nakadaog sa kasino nabiyaan po na to ng isyuha kay kung maghisgot ko sa kasino mas ganahan mo maminos Duterte. Mo nang ipaula-ulahi lang sa nato gamay Ako lang ning gikuan-kuan ning ato mga topics mga sukid tig paminaw. Kay tungod lagi sa unsay demand sa panahon karon. Natanawa kaning text karon ako mong gipapili ang di karon nga gi sulti ni Ken Galinia Duterte pa man gihapon gusto. Kay ako mong papili unsa maghisgot ko Duterte, maghisgot ko punto legal o Duterte, maghisgot ko og virals. Na mao gihapon Duterte gyapon lang ganahan So mo kana nga sige Duterte lang sa kung hisgutan lang gyapon ron Agi og pagpahom sa inyong gusto. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutagan ng ato mga isgutanan mga kagalaan. Nya iyahay og himo-himog rally mga kaigsunan unya doon na po'y dada mahigala og picture sa EJK. Kay matod pa na biktima sa EJK. Unya kinini ang napoy ni booking mga higala nga kanana ang kuan po diha po sa Facebook ba nga nagdag picture na sa iya batong kuan nga na pero doon ni booking nga ayaw nagapila-pila kay dili man na EJK mo namatyan. Ang ni-booking nila silingan na pod, no? Asa man tong kuan nanim bida ning itabua mga kaigilaan anya pwede po ato nang hisgutan ng unyag dugang mga sungkit ti paminaw. Kay kananaang ni apil-apil ba nga rally ana nya kananaang dagdag mga pictures na itong mga biktima sa war on drugs kunuhay ni Presidente Rodrigo Duterte. Kinini ang paghiman-himan pa ang silingan na po ni booking nga ayaw kapil-apil kay dili man na EJK di ba na panahon Duterte na namatay na imong anak. Doon na po'y panahon mga kagalaan nga kadto bang labi na pagpadong naglingkod ni Duterte 2016 no wa pa sa kalingkod pero padong na sa lingkod pinatyanay naman to no sige na pinatyanay ito mga higala kay nga no nag-iyahay na to mga higala nag-unay na to mga drug lords nagkuha na nag-unay na to sila mga sugid paminaw kay hadlok ng mga booking wa pa to'y labot sa Duterte pero ilay pasangil ka Duterte man. Now, arita mga kigalan, kini ba kini? Nagdaas picture. So ang ni-booking sad ang kuan na pod. Gone but not forgotten. Nawa kuno mga higalan na tuan na ni panaw na pandili makalimtan. Mothers and wives of drug victim hold kuan. Oni, nag-hold kuno og kanana ang napahigayon sa ilang mga rally ba ni oron sa ba, no? Di ko kay daghan pero kanana ang apil po ni si na usa ka babae nagdag picture. Ang ni-booking po niya sa lingan rasad asa mo to names. Kana ni booking nga kuan tigilan mo yan tigilan mo kami aling Sheila yung anak mo na do na may gibutang nga kuan purya tandog kay kuan na ba taon yung anak mo nga kuan adi ko no manghigala
Nung last year, namatay nung last year. Last year lang yan na si Marcos na ang presidente. Ato na lagi kato katawa, mga kaigalaan ha. So, gibuking mga sukit ng paminaw porbida. Doon na magidaghan na nga kung ron. Bisa ka to mga anak nila mahigala or kanto mga drug lords yun, pwede mang apel dito nga na i-JK lagi. Uban mga higala nga wa makarimit kay katugong mga drug lords sa suguon dito ilang mga tao ra mag-una ito sila. Namatay. Dili gani pulis may nakapatay ato. Nadaghan man ang hitabo. Nagipatay ba mahigala kay wa makarimit? Pwede po kayo mo kuhan ka dito mo sa kag tinuod. Dakag picture niya na i-JK. Bueno, arita mahigala sa legal basis. Niining pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte last week, mga suking tigpaminaw. Atong tagag pagtagad kay kininiyang importante man yung mga kaigalaan kay mao ni hinungdan nga mga tao ni express sa ilang sentimento. Unya importante ni mga higala kay tuwa pa may arguments dito mahitabo sa daheg dito sa husgado mahigala sa International Criminal Court. Question man ni mga higala ni jurisdictions court ron. Unya mingon nga na may warrant ang ICC. So ato ning hisgutan. Ang pagdakop do na bay basihanan o wa, kung way basihanan illegal ang pagdakop. Mga kaigalaan, with due respect sa mga naminaw na to nga mga lawyers, ato mga fellow lawyers, kay lalain man mahigalag opinion. Atong gi-evaluate kini. Nakita sa katauhan kay lahi man guni ron tungod ini social media nakakita man tantanan. Kita man tantanan. Ngani kini mga video nga ako i-play ron tuod, nakita na man tanan. Ako lang i-play balik kay para sa atong analysis, Ang nahitabo mga higala sa pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Atong isumpay ha kay dunay warrant ang ICC. Unsa man day ni, Straight to the point. Okay, lalisunon pang dako ang jurisdiction. Mugasto tayo dakong oras paghisgot sa jurisdiction, di ko lang sa isgutan ng jurisdiction. Ato lang sang i-assume nga dunay jurisdiction. Sa to pa, granting without admitting nga dunay jurisdiction. Kay ilahi ta discuss ng jurisdiction. Sa Binisaya pa, largahan ta, tugutan ta sa way pag-uyon nga dunay jurisdiction ang ICC. Pero kining pagkadakupa mga higala dunay kakulian. Ngano man, ini maguni mga higala. Atong klarohon na. Gidiscuss ko na ni sa una pa nga mga kinumdo mo, ako ning gidiscuss sa una pa nga mga crimes nga wa pay labot si Duterte, lahi nga krimen to. Na-discuss ko na ni sa kanginan. Back to basic manguda mga higala. Back to basic taha para maklaro tani. Katong mga naminaw na to, sabot mo nga na-discuss ko na ni pero akong balikon pag-discuss kay back to basic ta nya atong i-connect sa Constitution, atong i-connect sa warrant sa ICC. Questionable pa ng warrant sa ICC pero sa ako nang ingon sige, largahan ta tugutan ta sa way pag-uyon. Pero questionable pa na. Atong hisgutan mga higala, back to basic ta mga sukid paminaw ni ining atong discussion ron para masabtan sa tanan ning kamot ko kay kini kong hisgutanan ning balaod, medyo boring ni. Nya technical mo kayo, medyo kon ba, mo nang ako ning paningkamutan nga ang atong audience gikan sa type A audience to type D. Kay people from all walks of life base sa survey may ganan minaw mas tong programa. Mo na nga akong hagpato ni nga kanang masayon sabdon, atong tagsa-tagsaon. Human lamang sa pipila ka pahinumdom. Straight to the So ang point. pangutana ron, kadtong pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte, legal ba to or illegal? Straight to the point. Back to basic ta mahigala. Ako i-explain ninyo. I-explain na to mahigala ang basic ha. O niya ato mga higala ang i-connect ining ICC warrant. Remember, ako na nang gihisgutan sa makadagang higayon sa kahanginan. Lain to nga kaso, pero ibalik na to kay basic ni. Ibalik na to discuss kay basic ni, i-connect na to dayon kining tabo ni Presidente Rodrigo Duterte. Mga kaigsunan, as a general rule, dili pwedeng dakpon ang tao kung way warrant of arrest. Timan-an yun na to na. Kamu din naminaw, timan-in ninyo. Kaya lisod man kayo og maglakaw-lakaw ka na. Susuroy ka plaza, labi pag kuyog-kuyog kasi mong uyab ron. Na yung mga polis mo kalit yun nga, dakop ka. Nganong dakop man? Nay warrant, sir? Muta na gyud kinay warrant. Walay warrant ni. Unsa man ay martial law taning kalaki ha? Dili gyud pwede. Ngano man, tungod kay ang atong Constitution Bill of Rights na pinaka-basic na mga higala ug na kana sa tong batakang balaod. Sa Tagalog pa saligang batas, mabani Tagalog day. Atong
constitution, fundamental law. Kining atong constitution mo ni pinakadako nga balaod sa atong nasod. Ang ubang mga balaod mga higala, diara na sa ubos. Kinahanglan nga dili na mo run counter to the constitution. Because once mga kaigalaan nga musupak na sa constitution, i-declare ng balaora nga unconstitutional. Nasupak mas constitution. Hasta na mga agreements, kana mga treaty. Now, ang atong batakang balaod, nagklaro diha mahigala sa Article 3, Section 1 sa 1987 Constitution. Klaro ha? No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied the equal protection of the law. Straight to the point. Sa laktod nga pagkasulti, dito ko na lang, no person shall be deprived of liberty. Kana dito na ha? Without due process of law. Sa ito ba, wa kuno'y tao nga hikawan, sa Bisaya pa, wa'y tao nga hikawan sa iyang kagawasan kung walay proseso. Kining gitawag due process. Ha? So sa ito pa, kung hikawan ka sa imong kagawasan, dakpon ka, gihikawan ka sa imong kagawasan, kinala ni agi ka na og proseso. Straight to the point. Unsa man ang due process, dunay substantive due process o dunay procedural due process. So dunay proseso ana. Kanang pag-apply og warrant of arrest, apil na sa proseso. Proseso ka na aron nga makakuha warrant nga mahimo kang madakop. Ha? Sumpay na may gala ka ng Article 3, Section 1, balikon ko, no person shall be deprived of liberty without due process of law. Sabi na saya pa, way tao nga imong hikawan sa iyang kagawasan. Ha? Kung wala mga higala due process. Straight to the point. Unya, musumpay na sa Article 2, Section 2. Musumpay na sa Section 2. Nga ang Section 2 diha may gala nagbutyag nga the right of the people to be secure to their persons, houses, peoples, and effects against unreasonable searches and seizures of whatever nature, and for any purpose shall be inviolable. Gisay-say da sa number Section 2. Ako i-explain ha. Paningkamutan ko lang explain yun niya. Masabot na tuntanan. O ako naman nagika-explicar. So sa general rule, as a general rule, ang tao dili pwedeng dakpon kung walay warrant of arrest. So kung maglakaw-lakaw mo niya, daw na ikalit mo tao masugatan ninyo or police, labi na ang naong murag si Ture. Si kupon ka gani, pangutanan yun na kay warrant, sir. Dili kumukuyog kung kay warrant. Ha? Ang exception na gininha nga warrantless arrest, sa ito pa, doon na exception to the general rule nga mahimo kang dakpon bisag way warrant of arrest, duha ra gyud. Duha ra gyud. Back to basic ta ha. Duha ra gyud. Number 1, kung in flagrante delicto ka, meaning caught on the act of committing a crime, apila ng hot pursuit. Ikaduha, fugitive ka gikan sa usa ka prison facility. Sa ito pa, usa ka katao nga piniriso ba? Baltan diha kas BBRC o sa Cebu City Jail na priso na kadiha. Unya man ni layas ka. Unya na kitaan ka dito di na kinanglagwaran, ha? So duha ka instances nga mahimong dakpon ang tao nga way warrant. Balikon ako kanarang nasakpan ka sa akto. Ikaduha kanang fugitive ka. Kanang nipuga ka, puganti ka. So kanang tanan nga dako po na ginay warrant. Kining ka Duterte di man maigo sa warrantless arrest kay wa man sa maghimog crime nga akto. Ikaduha po di man po siya, wa man po siya piniriso. Di man po siya ingon niya nilaya sa prisuhan. So ari kita sa warrant. Ang pangutana naabay warrant sa kan Duterte. Mayngon sa naa sa ICC. Sige, dirita sa warrant. Hatiman ininyo maayo. Nga ngatong Article 3 Section 2 sa 1987 Constitution, ang pag-issue og warrant mga higala timan ato. Nga kining pag-issue og warrant, korte kini dunay upat ka mga elemento. Kung imong tan-awon ang Section 2, ang pag-issue og warrant kinahanglan mahigala nga Section 2 ha. Tawag ko ako ibutang Section 2. Yaw, ako ibutang sa screen ha. Unsa man ang pag-issue, no search warrant, dalawa. No search warrant or warrant of arrest shall issue except upon probable cause. That's number 1. Ang elements mga kailan ha. Unsay mga essential requisites, kinahanglan dunay probable cause. Number 2, to be determined personally by the judge. That's number 2. After examination under oath or affirmation of the complainant and the witnesses he may produce, and particularly describing the place to be searched and the persons or things to be seized.
Sa to pa dunay upat ka mga requirements, upat ka mga requisites sa pag-issue og warrant. Okay, number 1. Kinahanglan nga dunay probable cause. Dunay probability. Ikaduha, kanang probable cause to be determined personally by a judge. Kinahanglan susihon sa judge. Kinsa man ang judge? Taga ICC ba na nga judge? Timani nga kana nga judge under sa atong konstitusyon, judge kana sa atong korte. Judge kana sa atong korte under the authority of the Philippine government. Dili na judge mahigala sa ICC. Straight to the point. Dili na judge sa ICC. Ato ning ato ning ikonek ha kay kanang mga decisions bisag unsa nga decision sa korte mga kaigalan as a practicing lawyer di pag unsa lang nakahandle kog mga kaso isa ka ng divorce example-an talang mo na nakahandle kog divorce ka na labi pag countries nga dili English speaking Korea o Japan nakahandle ko ana dili pwede nga ma-implement dayon na dili sa ato imo kanang dunay gitawag recognition of foreign judgment mo gitag korte timani nga kining warrant di ay nga i-issue kinanan to be determined personally by the judge ato ni nga judge sa Pilipinas by the authority sa atong constitution. Authority may gala sa atong balaod sa Pilipinas because we are a sovereign country. Straight to the point. Di man nga dili ni judge sa ICC taon. Straight to the point. Unya, kinahanglan nga kining maong judge iya ka nang i-examine under oath or affirmation sa complainant o sa witnesses nga searching question siya gimangutana. Ug unya kinini ang describe particularly ang place o ang person nga subject ana mao warrant. Ug masatisfy ka na mo issue og warrant ang judge. Mo na to'y gamiton sa police pagdakop. Karon mingon sila na may warrant sa ICC. Ang tubag dili na mao ang judge nga buot ipasabot under sa atong constitution. Straight to the point. So kung dunay order ang ICC, dapat ila mga higalang gipa-recognize sa atong korte diri sa Pilipinas. Straight to the point. Gipa-recognize nila. Sama anang mga lawyers karon nga practicing lawyers nga naghandle og mga kaso. With all due respect sa atong mga kaigsoon mga lawyers. Di man na in taon ma-implement nimo. Parehan ako as a lawyer. Sa tanang korte sa Pilipinas pwede ko maka-appear. Kaya kani mga libel cases na mo sa remen ako may naghandle. Wala na habalik-balik ko ng uban kuan kani adto. Kani karon di na madama mahigala kay tungod sa mabiyaan atong programa di masan mosugot ang kuan ron nga mabiyaan atong program. Abot ko bisag asang korte sa Pilipinas, but di ko ka-appear dito sa korte sa Amerika na may requirements ito. Pwede ka nga to sa State of California, gusto ka abogado ka dito, maka-appear ka sa korte. Muti kag bar exam nila dito sa California. Dili mo na basta-basta. Mo po na sila, nag-abot la dili di po na basta-basta mo appear, respectfully appearing your honor sa korte, dili pwede. Nanay mga proseso. Mausad na mahigala ang matawag na tog mga order. Foreign orders, mga order sa balaod dito sa lain nasud na applicable dayon. Kinala mo adto ka sa korte. In fact, ang Rome Statute na may basis sa ICC pag-issue warrant, nagsulti may Article 59, paragraph 2 sa Article 59, nagbutyag yun niya, i-deliver siya sa husgado sa usa ka custodial state nga wa ni mahitabo mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Ilang gipaspasan og dakop si Duterte nga gusto pa ganing guyuron mga higala ni Torre, gipasakay sa eroplano mga sukid tigpaminaw aron malahos na dito sa dahig kay kung malangan-langan to. Delikado kayo mga sukid tigpaminaw. Ngano man questionable man kayo. Questionable sukad tong pagkadakupan ni Duterte, illegal nga pagkadakop. Straight to the point. Ang uban ilangan lanog kidnapping. Ilang gi-exaggerate. Mura sa ba ka ng figure of speech ba? Figure of speech. Kidnapping. Wa masubay kadto mga sukid tigpaminaw. Unya kay wa masubay si Torre mga higala. Grabe na nakakuan Duterte. But pasabot ka ng warrant gikan sa ICC nga wa ma-recognize sa itong korte. Nga wa gani mahigala ma-report sa itong korte nga ang Rome Statute, Article 59 sa Rome Statute nagmando gyud nga imong iadto sa korte untas Duterte. Dili nimo ilahos sa eroplano. Unya iyang giguyod mga kaigalan. Unsa man ta? Warrant sa ICC nga wa ma-recognize sa atong korte, equivalent nga walay warrant. Sa to pa nahitabo nga warrantless arrest. Ang nahitabo ng Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Unsa na kadakong panaog-daog mga sukid tigpaminaw? Unya si Torre iya pa mahigalang guyuron ko. Sa iyang gingon Torre, hihilain ko yan. Sa usa ka way basis, sa usa ka warrantless arrest iyang inanaon, nga usa ka higayon anas Duterte iyang commander-in-chief.
Sa may tawag nimo ng klasiya sa pulis ni General Torre. Maayo pamatasan, General? Maayo na batasan na, General? Tala mo, asa man to, be? Balikan ko lang yung video, ha? Ingon sa nga, hihilain ko yan. Wa kay basis pagdakop nimo, illegal. Equivalent na nga, why warrant? Kadtong hitabua, unya imong goyonon si Duterte? Asa man, be? Asa man to nin suwe gamay lang, be? Tala mo na ko niyo? Asa man ta, martial law na ta? Dakpo ng tao nga why warrant? Straight Pag to the umaresto ka point. ng tao, Ayaw na dong. umaresto ka ng pulis, Ayaw na dong. Katong sa dong, kani. Kani hihilain ko yan. hindi dala ng... Sige, kani. Hihilain ko yan. Oh? Kung maniwala ka, hihilain ko yan. Kapag manas. Pero hihilain ko yan. Hihilain ko yan, oh. Sa Marcialota? Wa kay warrant? Why warrant gikan sa husgado sa Pilipinas? Kung masusunod dito ngayon, reklamo niya lang. Hihilain ko yan, oh. Sino? Walang mas mata sa akin. Ako na ang commander dito. Kusar na ako, sir. Diretso rin niyo po sa aeroplano? Yes. Di ba kayo dito sa plano? Eto sa skurte. Your lawyers are witnesses. You can always file. You have to kill me. It's not our intention. You have to kill me to bring me to Hague. It's not our intention, sir. Kasama Marcialo na ta, mao na hitabo amay gala, oh, tamo. It's not our intention. It's not our intention. It's not our intention, sir. Casey, Sir, di ba siya pwede na you know that it's not your Kana ha, ako lang gibalik na video pag emphasize. Mao na hitabo nga illegal nga pagkadakop unya ginani nila. Awa, oh. Oh, hihilain ko yan. oh, hihilain ko yan. So, Sugay. hihilain ko yan. Why warrant to waris hihilain ko yan? Hihilain ko yan. So, President, kung masusunod dito ngayon, reklamo niya lang. Oh, mo na mga higala ha. Mo na nga mga tao ron labihan ka pag-express nila ron sa ilang sentimento dinhi hitabua mga sukit di paminaw kay ni ana tao sa manina balik na batag marsyalo ani. Ikaw ang pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon sa piling mo. Di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, alamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nga mapigilan. Tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
sa tunay na pagbabago. Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo. Together, para sa tunay na pagbabago. Straight to the Atong point. balikan may gala pag-discuss ning labot sa mga panghitabo ni Presidente Rodrigo Duterte ron. Hasta gud ang kuan names, ato ipakita na gano'n niya names. Hasta ang basketbulan og ang kinini ang buwangan Duterte magisinggi. Ato tagad pagtagad mga sukit di paminaw no, daghan ay mga memes pong gipanghimo mga higala hasta story. Lain lang mga higala kuan. Pag-usos Facebook mahigala porbida hasta story gihimo ng bayot gihimo ng kuan ni sayaw ro bisag unsa na lang kani sa man sa basketbulan mo na sa buwangan nga ang singgit Duterte mahinoon asa sa binaw sa kuno to kanay ni se bebe asa mo to kani sige ko no be naay audio kana be sige ko no. Sa basketbulan, asam to sa basketbulan. Basketbulan po din. Asam to? Kanay basketbulan. Oh. Basketball ha? Tanawa inana may gala ka pinangga si Presidente Rodrigo Duterte nga bisan pa man ana may gala porbida. Kuan gyud kayo no? Ang mga tao mga higala bisag asa, Duterte may gisinggit mga kaigalaan. Unya kadto ang Tacloban daghan man kuno mga tao sa ni-attend sa rally ni BBM. Mano na may nanggawas nga report nga duna kunoy gipanghatag nga coupon. Doon na gipanghatag nga coupon kinako ni madawat. Pero lahi man gyud mahigalan ning sininggitan sa o magtapok-tapok og ang singgit sa mga binayran o kinibang voluntaryo lahi gyud kayo ha. Kini basketball man be balik ko ni si. Asa man tong audio be. Kana klarohon be gamay lang cut lang unsa man ni atong sa mga staff sa newsroom unsa man ni day tinuod ning ko ana dili ni fake news kining naa sa basketbulan tinuod gyud mao ba akong gipakuan diri kaya sa basketbulan og ganang kuan Duterte may gisinggit ato na ipa-double check na tinuod gyud ako ipa-check diri mga higala manggod kay kada nakita mo sa DYHP kinalan nga atong credibility ma-maintain ba di lang mi mosunod sa uban mga post kay lain-lain ko ni mga posting uban pero ako diri kami sa DYHP nag-maintain mi sa akong credibility mo nga kanan ang tinuod lagi among ikuan mo na nga nalipay pud mi dako nga kamo din ha ang uban gusto silang mahibaw og tinuod ba ni di ba ning balita sandig sila diri sa among sibianan mo post na gani mi diri ipa-double check ko na diha kay kinini ang ato mga higalang digital mga kaigalaan mga professionals maning naga atong mga staff gyud no nga may handle ini mga kaigalaan kana na ay magsigit-sagit atol sa duwa nga naay musagol og kuan na mga musagol singgit nga Duterte so at least kuan na ha kaysa ako nag-ingon do na may uban mga higala nga lain ang ilang mga post kato sa social media di lang may mo uban ang amo lang gyud nga pa-confirm nako ni no nga mga
mga post mga higala una pa nako ni pa kuandri So kani mga post atos DYHP, RMN Cebu ug IFM konfirmado gyud na kay dili ko mosugot nga magpost ta og kanang bisag unsa na lang nya labi pag fake news So kini mga kuan ni gyud no ato ni tagag pagtagad mahigala bida magkatawa man sa tama nga kagalaan. Unya dunay pamahayag pod si General Torre ato nang i-take up unya taud-taod lang, kana pamahayag ready lang to daan tong pamahayag ni Torre names duha na ka pamahayag niya ni Torre ato nga explain katong about sa warrant niya nga iyang pamahayag. O kini ang pag-resign resign tinuod ni Torre sa Quezon kwan. Ato na sa nang i-discuss mahigala kay kini naman ni mga implications god. Ako ning tagag pagtagad. Resign or pa-resign lang kunuhay kay si Torre kunuhay may basulon. Ato klarohon ning tanan kay aron nga maklaro tagid mga kagalaan kay pwede man nga aron makalingkawas ang BBM administration do na sila iduot kunuhay Pero kini story mahigala kuan kanana ang gisugo sa dito sa taas mo na mga sukit ti paminaw ato ni tagag pagtagad niya ang gisugo kuan gyud siya pod mga kagalaan no bisag kurtisi na lang mahigala sa 80 anyos wa gyud bisag kurtisi na lang sa iyang former commander-in-chief. Wa, gyud. So, ato na yung tagag pagtagad may gila. Pero si IDG chief gyud na siya, no? So, man ito tagag pagtagad doon mga kagilaan. Pero dili pa, kay murag stressful ng atong mga balita uban o kining atong paghisgot mga higala kay naiuban ang gigil gyud mga sukid di paminaw ni Torre. Kini story di ni mo resign as kananaan kuan PNP mo resign sa usaba panalitan usa ka katungdanan niya kanang gi-designate siya pwede mo resign pero dili kay do naman ni ambition pasad kini ang gibuhat ni Torre mahigala siyempre do na ni premyo mga kagalaan sa BBM administration ato ni tagag pagtagad mahigala FPJ Panday bayanihan party list mga kagalaan nga atong mahinabi ron buntaga kini si Brian po ato ning nakaschedule nga interview karon mahigala tinagi sa atong head office sa Manila sad anak ni mahigala ni Senator Grace po og siya maoy chief of staff no ni chief of staff ni Senator Grace po siya po ay chairman sa og first nominee sa PJ Panday Bayanihan Party List. DJ John Reed. Narastong linya mga kaigalan to tagag pagtagad karon ang anak mismo ni Senadora Grace po mga kaigalaan o natamatos to mga discussion karon nga si Brian po mga kaigalaan atong hatagan o pagtagad nining buntaga mga sukid ti paminaw dinis to pagmanuban nining atong tulumanon dito sa DYHP RMN Cebu. Brian po maayong buntag magandang umaga at live po tayo ngayon sa himpilang ng DYHP RMN Cebu at IFM. Kumusta po kayo sir? Maayong buntag, Attorney Rufil, at sa lahat ng nakikinig ngayon sa Cebu at kasama natin, maayong buntag po. May buntag. Kumusta Brian? Nagsimula na ang pangangampanya. Nagkaroon na rin ng mayroon din kayong mga rallies no na ginawa, mga motorcade na ginawa, mga consultation meetings at iba't ibang sa iba't ibang sektor. Paki-explain po Sir Brian, bakit napakahalaga para sa inyo ang mga consultation meetings na ito? Well, una sa lahat, masaya naman po ako. Masaya yung ikot namin at mukhang okay naman ang suporta para sa party list namin, yung FPJ Panday Bayanihan Party List. Hindi talaga mahirap mabenta ang FPJ Panday Bayanihan sa mga kababayan natin. Buhay na buhay pa rin ang mga fans at supporters ni FPJ, no? At importante talaga mag-consult kami sa mga iba't ibang sektor dahil ang isang party list ay nandyan para i-represent po ang mga sektor or mabigyan ng sectoral representation ang mga kababayan natin. At sa haba ng naging career po ng nanay ko na si Senator Grace po, maraming sektor ang natulungan niya. Urban poor, farmers, fisher folk, transport,
frontliners at iba pa. Kaya para sa akin, bago po ako nag-file para sa party list, naisip ko dapat muna konsultahin po ang mga kababayan natin at ang mga sectors at groups na ito para meron tayong tama at sapat na plataforma para makatulong po sa mga groups natin. Kayo ang chairman at first nominee ng party list na FPJ Panday Bayanihan. Ito pala ay isang foundation, no? Brian, no? At siyempre, hango ito sa initials at sikat ng serye ng pelikula ng inyong lolo na si Fernando Poe Jr., ang hari ng pelikulang Pilipino at isa ring national artist. Bakit naisipan ng grupo na lumahok sa halalan bilang isang party list? Well, una po sa lahat para ituloy po ang legasya ni FPJ. Yun po ay ang kanyang legasya sa serbisyo pampubliko, yung tulong na binibigay niya sa kapwa nating Pilipino, even in his own private capacity to help. Naging charitable po si FPJ. Kaya itong tatak FPJ na tumutulong sa kapwa nating Pilipino, yun yung gusto namin ituloy. Ngayon, ang FPJ dito sa FPJ Panday Bayanihan Party List stands for Food, Progress, and Justice. Ito po yung tatlong pillars ng aming party list dahil sa tingin namin ito yung pinakamahalaga para sa mga kababayan natin at ito yung lumabas sa aming mga consultations po sa bawat sektor. Food, Progress, and Justice dahil syempre mahalaga para sa mga kababayan natin na meron silang sapat na pagkain, meron silang trabaho at meron silang access po sa hustisya or legal representation para sa kanilang mga problema at pangangailangan. Kaya naisip namin, maganda naman ito. At sakto, naging initials din ni FPJ ang Food, Progress, and Justice. No? So, dahil ito ang mga issues, no, na kailangang tutukan ng Panday Bayanihan Party List. If ever makakuha kayo ng mga seats sa House, no, dahil sa tingin naman natin mataas yung mga service niyo. So ano pa ang mga issues at mga pieces of legislations na kailangan ninyong gagawin doon sa Kongreso? Sa dami-dami ng mga issues dito sa ating bansa, tututukan ko po yung mga issues na malapit po sa puso ng nanay ko, ni Senator Grace po, at sa pag-iikot namin, sa tingin ko naman malapit din po sa mga kababayan natin. Una po sa lahat, yung National Feeding Program. Pinasa ng aking ina na si Senator Grace po ang masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act. Ito po ay ang National Feeding Program. So kung ang mga estudyante natin ay nabigyan po ng pagkain sa kanilang eskwelahan, nasa ilalim po ito ng batas na iyan at kasama po sa programa na ginawa ng aking ina na si Senator Grace po. Ngayon, gusto ko sana i-amendahan po ang batas na ito dahil ang masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act ay nagbibigay po ng pagkain para lang sa mga bata na severely malnourished. Pero yung mga ibang bata, hindi kasama sa plan dahil nung panahon na yan, sabi ng mga economic managers, kulang po ang pondo ng gobyerno. Pero ngayon, sa tingin ko naman, sa dami-dami natin mga proyekto, kaya naman siguro pondohan ang National Feeding Program na kasama lahat ng mga kabataan mula sa grade school hanggang sa high school para may sapat na pagkain po sila sa kanilang eskwelahan. May insentibo sila pumasok sa school at hindi sila gutom at maganda ang development nila. Kaya, at kung titignan nyo po yung tatlong pillars ng aming party list, food ay nauuna. Dahil ito po ay naging advocacy hindi lang ng nanay ko. Ito naging advocacy ni FPJ noon. Dahil hindi ko alam kung naalala niyo po, pero sa kanyang mga talumpati, lagi niyang sinasabi na lahat ng mga Pilipino dapat
karapatan nila magkaroon po ng 3 meals a day, almusal, tanghalian at hapunan, or altanghap. Ito po ay naging battle cry ni FPJ noong 2004 na dapat maging accessible at affordable ang pagkain natin. Kaya ito yung unang batas na i-file ko, ang amendments to the National Feeding Program. Nakakasama ninyo sa mga motorcades at mga rallies na mga ginawa ninyo ang inyo mismong ina na si Senator Grace po. Maliban dyan, kasama rin niyo si Tanggol ng Batang Quiapo, si Coco Martin. At ang inendorso niya ay itong FPJ Panday Bayanihan Party List. Opo, napakaswerte kami na si Kuya Coco ay tumutulong po sa pangangampanya namin. Pero syempre, kasama namin siya dahil dito sa larangan ng serbisyo pampubliko, nandyan po yung nanay ko, nandyan po ako para ituloy po ang legacy ni FPJ sa pagtulong sa sa ating mga kababayan. Ngayon, si Kuya Coco Martin naman, dahil sa kanyang trabaho, dahil sa kanyang mga teleserye, ang Probinsyano, Batang Quiapo, buhay na buhay pa rin ang legacy ni FPJ sa larangan naman ng showbiz, no? Kaya swerte kami na kasama namin si Kuya Coco sa pag-iikot, dahil pagkasama ko ang nanay ko at kasama ko rin si Kuya Coco, parang kasama ko rin si FPJ. Yung dalawang sides ni FPJ, nandyan sa aming mga rallies at aming mga motorcade, at naalala ang mga kababayan natin ang legacy ni FPJ. Mataas kayo sa mga survey sa party list. Very consistent at baka makakuha pa kayo ng 3 seats siguro doon sa Kongreso. Ano masasabi nyo tungkol dito? Una po sa lahat, national po yung mga surveys, kaya alam ko may mga kababayan tayo sa Cebu at iba't ibang parte ng Visayas na sumusuporta pa rin sa FPJ Panday Bayanihan, at para sa mga kababayan natin, dagang salamat po sa iyong suporta at tiwala para sa aming party list. Ngayon, sa tingin ko, yung tuloy-tuloy na pagtaas ng aming rango ay dahil nakikita ng mga kababayan natin na hindi lang kami tumutulong ngayon. Parang mula noon, nagsimula ang foundation namin noong 2013 at hanggang ngayon tuloy-tuloy po ang tulong natin, at umaabot tayo kung saan-saan basta may mga biktima ng mga kalamidad, ng mga krisis, whether it's typhoon, volcanic eruption, or kahit na yung COVID pandemic, nandyan kami. More than 80,000 families po ang natulungan namin. At sa tingin ko po, yung goodwill, no, nandyan pa rin para sa family namin. Dahil naranasan ng mga kababayan natin nationwide ang serbisyo ng pamilyang po, and yung nakita nila yung sipag ng aking nanay na si Senator Grace po. At natutuwa naman talaga po ako na mataas ang ratings namin. We'll work hard to earn it po. Last term na ng inyong ina na si Senator Grace po, at kayo ang kanyang Chief of Staff. Subalit nag-resign na kayo bilang isang COS, no? Ano-ano pa po ang mga batas na isinulong at mga isusulong pa ni Senator Grace po? Well, yung mga sinulong niya po, una po, yung Department of Water Management, hanggang ngayon hindi pa tapos po yan. Dati kasi, nung chairman po siya ng Public Services, ito po yung huling bill na talagang tinututukan niya. Ang problema po, dahil lumipat po siya sa Committee ng Finance, medyo tumigil na ang pagtulak sa batas na ito, kahit na naging prioridad po siya ng Malacanang. But understandable kasi marami namang problema ang bansa na kailangan bigyan ng pansin ng Committee on Public Services. Kaso sa pag-iikot namin,
nakikita talaga namin na ang malaking problema para sa mga kababayan hanggang ngayon ay ang access po sa sapat na pantubig at murang presyo pagdating sa kanilang tubig at access po kahit sa malinis at drinkable or potable water. Nahihirapan yung mga ibang kababayan natin sa mga rural at far-flung areas. Kaya naisip namin, dapat talaga gumawa ng isang departamento na nakatutok dito. Kasi sa ngayon, there's more than 30 plus organizations and agencies na nakatutok sa problema ng tubig. Pag ganun, you know the saying, pag maraming chefs sa kitchen, magulo. No? So, naisip namin, dapat talaga itulak ang Department of Water Management. At syempre, para sa mga kababayan natin sa transport sector, marami tayong problema dyan. Jeepney modernization, yung motorcycle bill. Itong dalawa, kailangan bigyan ng pansin at kailangan bantayan. Yung sa jeepney modernization hanggang ngayon hindi pa tapos ang road rationalization plan. Para sa motorcycle taxi law, hindi pa tapos ang technical working group nila. At kailangan natin tapusan na to. Matagal na ang jeepney modernization at ng pag-aantay ng mga kababayan natin na pumasa na ang motorcycle taxi bill. Samantala, ang dami nang gumagamit po ng mga services ng motorcycle taxis. Hindi pa nationwide talaga ito dahil iilan lang ang mga motorcycle taxi companies na pwede mag-operate sa ilalim ng technical working group. Pag pumasa na ang motorcycle taxi law at naging batas na talaga, yung mga negosyante natin, pwede na sila gumawa ng iba't ibang mga motorcycle taxi businesses sa iba't ibang probinsya dito sa ating bansa para mabigyan ng mas magandang transportation solutions ang mga kababayan natin. Okay. Brian po, maraming salamat po at yung mensahe na lang po ninyo sa mga nakikinig sa ating broadcast ngayon. Maraming salamat po. Daghang salamat sa mga kababayan natin, lalong-lalo na dito sa Cebu. Maraming salamat po sa inyong suporta at sana mahalal po tayo para pag nasa Kongreso po, ituloy po namin ang serbisyo ng pamilyang po, ang batas na hindi pa natapos ng nanay ko, tatapusin ko at sana makita-kita tayo soon. Gusto ko bumalik sa Cebu at makita ang mga kababayan natin dyan. Okay, Brian po, maraming salamat at good morning. Maraming salamat, daghang salamat po. Straight to the point. Anak to ni Grace po, manghigala nga nominee sa party list kining FPJ Bayanihan party list, mga suking tigpaminaw mo ito na hinabi karon kay scheduled interview to na to nga buntaga mga higala. Now arita sa ato mga hisgutanan, atong balikan ng atong hisgutanan ni Presidente Rodrigo Duterte, gihimuan man ning mga memes ni mga kuan, daghanag mga kuan, do na toy usa nga gibarang si BBM. Do na po'y usa mahigala nga nagsultis TV si BBM, do na gikulam. Kaya po'y usa kining sa man picture names, tanawa ko tong picture names asa to kiting babae nga kuan, katotoang sa to yang post gani, araman to names, ikuan ko no dihan dapita. Unya hasta ni mga tao ni Duterte mga higala kadtong iya mga presidential security groups, mga suking tigpaminaw nga katubitaw na namilit na sila kay muhawa na si nahuman ang termino Duterte. Asa sila din ang hilak no? Katong mga kuana ato sa tong ipakuan. Unaha sa tong babae names kay murag ato lasang himuan og katawanan gamay. Kani. Sa man post mga higala hala ka diha giingon ri ay. Inominate kining babayhan na nagbutang siya. I nominate to swap my ex for FPRRD. Mas angay siya isulod diha sa dahig.
iya ko nung i-nominate mga higala nga iya ko nung ex ko no mo ibaylo, no? I nominate to swap my ex. Akong i-nominate nga ibaylo ang akong ex para kang former President Rodrigo Roa Duterte, mas angayan siyang isulod dito sa dahig. Mga mga naghimo-himo ini mga memes oy. Onya kinini ang katawa sa ta mga sukit di paminaw ba, no? Pero dili pa ari sa ta sa rally sa Davao kadalihan gamay lang kayo kay kada manggong mga kuan karon man god dunay daghang mga loyalist mahigala, mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte. Doon na po iban nga nasuko, doon na iban nga nalipay niya. Unya ang uban mahigala ilan lang ipakagamay nga mga trolls na. Mga trolls na nang naa. Pero kining rally nga to nakita di naman gini trolls. Tinuod ba gini nga mga tawhanan ni? Na kining Davao. Bebe sige ko no. Ay audio ni dong. Kinis Davao. Be ato ko nung tanaw sa kuno names. Dili na gini trolls inya ni. Madanig trolls nga kadaghan ani nila. Kaniyo, lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinomdong. Straight to the Now, point. atong balikan itong mga iskutanan ron buntaga mga higala. Bida ang mga tao mismo ni rally mga kaigsunan dili na trolls oy. Kasi Facebook o sa social media daghan kay mga higala mulaban ni Duterte. Maingon pong uban mga higala, mga trolls na. Yung sa pag-trolls ron nga, klaro na nagrally. Sa di pa tama tos nagrally, dapat na nga suko po ni himu ag meme si Duterte. Kato usama na to mahigala o si BBM. Kato ang kuan po sa to iya kuno ibaylo iyang ex kuno, mayo kuno iyang i-nominate nga magbaylo unta kini iyang ex may ibutang sa dahig. Dapoy usay, asa man tong gibarang names. Yala sa man nga mesa. Okay na guys, gisugdan na nako guys. Nainaong ni BBM nga dunay manyika unya giptuhog mga higala ining barangan. Ato pa okay guys, gisugdan na nato guys. Kani unsa man ni usadong, nani kuandong, nani say audio. Tunglo. Rest in peace, BBM. Mangluhod kita. Lupo ang ulo. Sundan ta ang urimos. Ay sa aritas pikas sa rally balikan tong rally sa Davao katong rally sa Davao di naman gini matawag mga higalag kuan di man ni matawag yung trolls nani say kuan ay audio sige daw kanyo Davao gyapon ni Davao nino Davao naghana ani di man ni trolls gyud. So kini dili gini trolls. Davao ni mahigala. Okay ni mahigala. Kini ni ang dili ni kwan, dili gid ni siya gamay lang. Dili gid ni sa trolls. Klaro gina nya kini man kakikilaan kanabang marcha bitaw sa mga tao, singgit sa mga tao nga dili binayran. Lahi gyud no? Unya kana na ang voluntaryo gyud kay kini asa man lisod ani mo patapok kag mga tao mahigala nga kwan, ang pa-snacks ani nila. Pero kung ang voluntarism sa tao mahigala mo nagi mo kwan wa na
Mag-iyahay ng pangitagkaon ila humagpangaon adto na mga higala. Kada ko magmotor kada ang gasolina, ang uban pa wa oy. Na voluntaryos mga kini oh, daghan na nila oy. Bisaya paminawon ta kuno ang kani. Biha oh. Nagbaha ang tao dito sa kalsada sa Davao. Oh? Oh, Davao, araw ng Davao, parade ni kagahapon. Bihaw. Kaniyo, araw ng Davao? Okay no, gabi hoy. Una ta mohatag sa tundugang analisis ha, karon taon mohatag ta sa tundugang analisis. Pero kini o tanawa, dili gini madag trolls. Ang uban mga kailamingon na trolls na. Dili madag trolls. Unya, ang singgit mahigala ka ng kinasing-kasing ba? Duterte, ano ba? No? Klaro nga dili mga binayran. No? Kuan jud siya ba? Nya kanang lahi po na ang gipahakot jud nya kanang adtuon, nya mahakot ang mga tao lahi jud. Ya dili kay na mo cooperate, dili singgit, dili kay wat kanay kanang natural jud mahigala simultaneous mga kaigalaan ng pagsinggit. Pero katong sa tawag, balikan na ito gamay ha. Tanawal mo sa diferensya. Asa mo to sa Negros names. Be. Kani. I'm not gonna take much of your time because kay Balogyo ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan. I would just like to say, isagit ra na to. Okay ra ba? BBM! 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 Dungan ta, BBM! Watay mingaw man uso. Kalawa ha, ikumpara ko na to. Ang ni lead ani sa pag-chant mahigala ang knowledge na ng gobernador. Ha? Ang mo ni lead niya. Okay, sige dungan ta. BBM sige dungan ta. Wa gyud mga tao eh. Desa. Ay ga, diba ha? I know you're excited na. Sa excited nyo, man excited yung mga tao. Ano na akong kalainan? Balik-balik tas Davao nes. Tatawal kong Davao, be? Davao. O, kanyo. As audio. O, tawa. Isinggit. Okay ni sa Davao ni. Sa Karkar City mga higala sa Cebu aton tan-awon ang ilang konsat apil ng urmok ni patindaghana. Kani Davao ni ha. Asa man tong Karkar? Ang Karkar ko na bi ato kunong paminawan be. Ato sang tan-awon may higala patindag. Kani oh. Gabi din ila pre rally and PRRD. Kani oh. Karkar ni. Oh, magkana oh. Kadag mga kandila no. Kini ang sa kwan, dapat mga motorcade sa Cebu City, grabe kadaghan. Ang Leyte day, kini si BBM, ang inahan ini taga Leyte man, taga Tacloban. Pero ang Leyte, may kala, Ormoc City oh, Ormoc City Leyte. Ano siya audio? Kini Ormoc City Leyte oh. Ormoc City Leyte. So ang Leyte dili day BBM. Kumaohon eh. Bisag taga dito si Imelda. Ormoc City ni mahigala pag tinaghan ng tao. Dili man ni trolls. Klaro nang dili trolls.
Ormoc City Leyte, oh. Naghana na. Okay, gamay lang kayo, Nems. Gamay lang. So, late din eh. Ang bye-bye po karon taon ha. Atong commercial sa gamay niya atong ipakaw ng bye-bye. Mo discuss ko mahigala kay ang uban mingon sa trolls. Karon kita di man trolls. Ang uban sa mingon dai nga mga blind followers. Akong i-discuss na mahigala unsa ning blind followers. Blind followers ba o dili? Atong i-discuss karon taon ha. Standby unsaon ako ni pag-discuss ning ilang giingon nga blind followers. Paminaw mo unsa akong diskusyon. Nining ingon nga blind followers. Kuman lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Now, atong tagad ba atong balikan kay kini bang nay mga aligasyon sa grupo ni BBM nga moingon mga higala nga mga trolls ng Duterte. Karon nakita ka sa rally, tinuod ba ni mga tawhana di man ni trolls? Karuhay lang ta, So kadto mga supporters si BBM tanawa og trolls ba na di man? Nya, ang Leyte mahigala. Taga dito mas Imelda pero talawa ang Ormoc City pati daghana. Masabot lang ito ng Davao nga. Sige, taga diha man Duterte. But ang Leyte, ang Ormoc City. Kano, Ormoc City, oh. Pati naghana man Ormoc ni. Oh, ato tas bye-bye, be. Bye-bye Leyte, sad. Bye-bye Leyte, kuno, be. Bye-bye Leyte, kini. Bye-bye City Leyte, oh. Na audio ni? Oh. Oh. Ikaw ang pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mataahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Oh, tama, oh. Bye-bye ni. Bye-bye City Leyte. Mano yung mga higala ang dito sa Bye-bye City Leyte, mga kaigsunan. Unya, gawas ani, before ta may higala mo discuss, ato ning ikuan. Ato ning klaro mga kaigalaan kay, para matubag nato ning grupo ni BBM. Nga mo ingon, number one, ilang yun, daghana sa social media, oy. Ang comments daghan kayo nga pro Duterte, mga trolls na. Karon nakita nila. Sa pag-trolls, nga di man na trolls? Tanawa ko ng trolls ba na? Ikaduha minus na, mga blind followers, Atong tubagon, ato i-explain may gala nga. Blind followers, ato pagkano blind followers mo, sunod lang yung kasunod, Atong explain, kanang dapita. But before, may gala, arita sa mga OFW sad. Ang mga OFW, nagmarcha sad, mga kagalaan. Asa man to dong? Dugong Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao.
Kami maninindigan, di kami papayag. Di kami tatahimik sa aming bayan. Kami ang huhusga, hindi ang mga dayuhan. Kayong nagbenta ng bansa, humanda. Ang hustisya ay sa amin, hindi sa banyaga. Sa dugot, pawis, sa sipag at tapang. Ang Pilipinas hindi papayag na alipin ng dayuhan. Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan. Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan. Kayong mga taksil, umapak mang ating Nawaw, naninggit mahina Duterte, mga OFW, mga kagalaan. Unya dunay sa South Korea ni. Lahi po sa Perth, Australia, doon na po nag-chat nako nga magtapok po sila dito. Dito sa US, mga kagalaan, naapod. Ah, kani oh, kani, lahi po niyo. Kani oh. Ba kani. Sige. Oh, giunahan pa silang pulis dito sa kwan. Tibok kalibutan na nagsinggit, mga higala. Kani oh? We love Duterte. Bring PRRD home. Mangka na oh? Mga Pilipino ni may galas sa laing bahin sa kalibutan. Tiyaw mo na. Liman ka na may gala. Ikaw ang pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mataahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Ilan ako i-mention? Chicago, may gala himo po sa rally dito. March 23. Toronto, Canada, maghimo usad sila. Di ba kalibutan na gininoon eh. O nahahandog ng Pilipino sa mundo. Toronto, Canada, mga Pinoy dito, mag-rally gihapon. Diri sa may Chicago, sa Perth, Australia, mag-rally sad sila, mga higala. Mo nang handog ng Pilipino sa mundo. Sa mga blind followers ko na mga blind followers sa Duterte, murag murag mga kulto ana ha. Ako explain ninyo ha, anane. Inini mo gud ni mga kaigsunan para maklaro ba. Ha?
O nya, real talk ta. Real talk ta. Di ko gusto na manghigala ka ng lutaw-lutaw, ka ng lutaw bitog analysis. Ha? Ayaw ta ng lutaw ng analysis. Mura mo bang wa pagkatugpasad. Gini, klaro-klaro lang gini. Dili ta ng lutaw-lutaw ko prangka ning ato mahigala. Real talk ning ako diri. Ha? Real talk ni. Kami nga mas mga blind followers. Number 1. Kini mga OFW landaan, imo nang pasanginlan mga blind followers. Nanginabuhi na sila dito, mahigala, prangkahan ta mong istorya. Ako, nakaadto naman ta ng mga lain-lain mga lugar. Dili baya lalim ng ilang oras dito, Dekin. Ang ilang oras dito, mahigala, itrabaho na lang nila na, kaya ang bayad dito per hour baya. Per hour mo overtime na nagkag-trabaho, pero ilang absent, ilang gahinag oras, may absent sila. Aron paghimo ining rally, mahigala. Nya, pasanginlan ni mo nag mga blind followers. Ha? Wa man na kadawat og akap. Kana ko nakadawat ng akap, magkayong ka na to kadawat mag-AX, akap o tupad. Mga bagong bayani ni sila. Pasanginlan ni mo na og mga blind followers. Una pala na ha, number 2. Para klaro-klaro, prangka-prangkang pagka-istorya. Kadtong mga niingon nga mga blind followers ng Duterte. Real talk ta, real talk. Mga kinini ang mga followers may galang BBM. Real talk ning ato. Kay kahibaw ko mga kailan, ako ma-respect lang ko sa mga opinion ba. Pero klaro-klaro lang ani ha. Ani unta mo pag-istorya para klaro. Kini nga to mga OFW. Sa akong pagpakikistorya nila, daghan gyud sila ng istorya mga kailan. Ngano man gyud nga og mag-eleksyon mahigala OFW may eleksyonon. Daog gyud Duterte. Ngano man? Unsa may rason? Ha? Commercial pata, commercial? Sige, sige. Gamay lang ha, ako na-explain karon mahigala. Commercial sa tagadali, kay mga nabuhi sa mga kadali po. Importante mo gani mga nabuhi, kita ginagmay sad kay mo barog man tag atong kaugalingon, ang DYHP Arimin Cebu, di ta pwedeng ma-influensyahan, may galag unsa kay naman tayo makastan man tag ato, o ata magsalig og akap. Purya buyag lang. Pero ako i-explain kay nilang pasangil, mga trolls man na. That's number 1. Ato natubag ha, unsa pag trolls anang kaklaro anang mga tao man na. Number 2, ay ilang pasangil mga blind followers ang tubag. Nyay tubag ha, para klaro, pamina mo tubag para mapintukan mo ron. Ha? Standby human lamang pipila ka pahinomdom. Straight to the point. Now, akong balikan mga kailan, mag-live na sila ilang Facebook accounts, no? Ang mga kuan. Mag-rally sa sila dito sa gawas. Kini yun, napasabot gini mga kailan na nambong yun. Ang Pilipinas, laing-laing lugar, nag-rally dito sa gawas sa nasod. Imagine ka mga higala, ang ato mga kaigsunan sa gawas sa nasod. Kanang pagpanabaho na per hour baya ng baya dito. Og imo na ba nang i-convert sa Philippine money, mahigala ka ng dollar, ka sa US, o ka ng sa Australia, ngadto sa Europe, dako kayo Dili na basta-basta sila, og kamong doon na mo yung mga kailan na dito. Kinini ang inigadto ninyo, gahinan mong oras na nagpasabot, importante mong tao. Mga parinti ninyo na dito, kay ngano, dili lalim na daykin. Mabitaw na nga, kato bito Steven, istorya min Tiban. Ako nagkadto man ko ni mga lugar na may galing yung Steven, nindot lagi ka ng primero pa nga abot ni mo dito, kaya dagan pa may mga kwan. Pagkuman, manarbaho man ko sila, muna nga kwan niya, di man po ni mo na di man po ni mo na mabasol nga manarbaho sila, kay kanang usa ka oras mga kagilaan, pilagoy kwarta nila kanang usa ka oras. Ang ato des Pilipinas, may galang trabaho, kag usa ka adlaw minimum wage, ang ilaw sa ka oras sa trabaho, makuha na nila na. Nya karon mo absent sila aron morally ani mga kaigalaan. Pareha dito sa pag-abot ni VP Sara dito may galas sa Netherlands. Kagiingnan sa may VP Sara, wa mo manarbaho sa wa man VP nang absent me. Total panagsar me nang absent me kay among ipakita among suporta ngadto kang Tatay Digong. Sao man nimo na pag imagine. That's number 1 ha, dili lalim na. Number 2. Ang mga OFWs nga atong na istorya, labi na kita din mga higala, frontliner, magkita din sa DYHP, naghamatag mahinabi yun. Ang ilang rason nga nung suporta, number 2 lang na ha, ngaras number 3, ako mong explainan, o nga nung naunsa. Number 2, ingon sila nga, kami attorney, manarbaho mi sa gawa sa nasod, pwede namang paningkamot o trabaho para sa mong pamilya. So, ang amo nga, gusto mi nga, while nanarbaho mi sa gawa sa nasod, ang among pamilya safety din sa Pilipinas. Straight to the point. Og among nakita, among na-experience nga panahon ra ni Presidente Rodrigo Duterte nga nakaginhawa, may naka-experience yun may anak
nga nindot ang among paminaw nga mutulin mig panarbaho dito kay among mga anak nga naa sa Pilipinas safety sila. Straight to the Kay point. tinuulay mahigalan na puhag-puhag man gyud ang drugs atong panahon na. Ang uban wala maka-relate ana kay wa man gyud magpuyo makagilaan lagi og area mahigala sa masa. Ha? Kadto nagpuyog mga high-end subdivision dili sa kay ka-relate. Ha? Mo ni ang sulti sa mga OFWs nga ang among mga anak diri may sagawa sa nasod aning kamot may trabaho padana mo sa Pilipinas nga makahuman sila dili sila malulong sa droga. Ha? Unya ang among pamilya sa Pilipinas mas safety sila mo nay rason. Okay? Mo na ikaduha. Nya imongan lana og mga blind followers dahil number 3 ay. Unsa ang pagka blind followers real talk ta ha? Real talk ta sa mga naminaw kato mga BBM nga mga supporters. Ha? With due respect lang sa mga aktivista kay kini mga aktivista consistent pa sa silang baruganan. Ako nang girespetaran sila. Kay kana sila ilang baruganan kanunay gina. No, with all due respect nila. Kay bisag kinsay presidente kontra sila na, no? Tinuray lang kiniron Duterte tabangan nila mahigala panalitag mapindaw na sa Duterte sunod na po nilang hawaon si Marcos. Consistent para sila anak nga supak din sila anak naman sila laing katuyuan god lahi po ng ila. Ha? Pag-arita sa mga BBM supporters. Be, kamong mga supporters na mingon nga mga blind followers niya kung prangkang istorya ha. Nya paminaw mo mayo kay maklaro ni nga nakatugpan na ba mo diha. Para makasabot mo sa tinuod. Ha? Kani ha? Blind followers lang ni Duterte or they see it in a crystal clear manner. Ha? Nakakita sila. Sabi mga butas lang mga followers? Blind followers lang or nakita nila o klaro nga ilang nakita mo ng followers sila ni Duterte. Muna yung akong question. Nga naman, inani ni ha, prangkang pagka-istorya o real talk ta. Real talk ta. Na inyong mga, kuha diha, mga BBM supporters, real talk ng ato ha. Niya, sawa pa mga presidente si Duterte, ang problemang dako, o kanto mga kuha lagi, tanan, kamutanan din ang naminaw ron ako. Kaya naminaw man niya ang lain-lain nga mga kuha niya. Mapasaya, mga blind followers mo na. Blind followers o nakakita sila sa tinuod nga nahimo ni Duterte maunang ilang gireciprocate karon. Ha? Si President Rodrigo Duterte. Inani ha? Ni ana mga higalang 2012. Ako mong gamitag analysis nga klaro-klaro og prangka og real talk. 2012 hangtod mahigala nga mga 2016 panahon na ni Pinoy. Purya tandog atong Pinoy mga kagalaan President Noynoy Aquino. Ako, in fairness may gala katong kang Pinoy, at least in terms of corruption, okay ra ko ni Pinoy. But ang mga decisions uban, medyo hinay. Labi na katong sa 44 nga nangamatay itong mga sa 44. Ikaduha, kini ha? Nganong mga OFW nakarelate yun sila? Kay kanang mga OFW tuas sa gawas nasod, manguli ba sa Pilipinas? Mingawon ba yan sila sa atong nasod? No? So at least nalabaw sa dito, mingaon sa uli sa ato, unya nigbalik nila okay ra. Pero hibaw ba mag-unsang itabo ha? 6,000 cases. Imagine ha, timan ninyo. 6,000 cases ang problema sa tanim bala diha sa airport mga sukid di paminaw. Straight to the point. Real talk ta. Grabe ang tanim bala. Ang ato mga igsuon nga mga OFW bagong bayani pag abot sa Pilipinas, di para magyod ka nang inigabot sa Pilipinas, ka nang idayon balik na. Nga ang aeroplano, hapit na mabiyaan, ingnon ka, oy, di may balas sa imong bag. Kung sa may mahitabo, tingguula sa OFW, mapugos og hatag, mapugos og lagay dihag, pilay ihatag, aron magkalarga in town, gitulis ang atong OFWs, gitulis diha mismo sa atong airport. Straight to the point. Prangka ni pag-istorya ha? Ang katong dili makarelate pag mata mo. Ha? Ang katong pa itugpa di kasabot nga akong istorya. Naga na mo ingon nga mga blind followers ina nakatugpa na kadong. Panahon ka na ni Pinoy.
Very simple problem, tanim bala. Wa masulbad ni Pinoy, my God. Puriya tandog ni Pinoy. Pag-abot ni Duterte, may gala, ingon Duterte, why tanim bala ha? Ayaw na binuangin ng mga OFW. Protektado ko na sila. Ha? Ato na mga bagong bayani, di ko gusto o doon tanim-tanim bala da. Basta kay naundang, panahon Duterte mga kagalaan. Straight to the point. Kalimot mo, ana. May real talk na nga to. Panahon ni Pinoy. That's a very simple problem, tanim bala. Wa makaprotect si Pinoy sa mga OFW. Straight to the point. Wa niya maproteksyon na. Imagine ka ng OFW. Dahil larga sa kuan inyon ka nga, uy, may balas imong bag. Nya usaman, hilak taon ang OFW. Bagong bayani man kaha, pero gitulis siya sa airport sa Pilipinas. Wa makaprotehir, mahigala ang presidente. Kani adto. Sumuna nga ang atong mga OFW nga sila mo'y directly affected anang isyuha. Klaro kayo na sa ilang mga mata. Klaro kayo na sa mga mata. Salamat, President Rodrigo Duterte. Nga, protektado mi. Di ka mahadlok muli sa Pilipinas. Muanay ka sa Pilipinas, di ka mahadlok mo balik. Kay na as President Duterte, protektado ta, inigtugpa na to sa airport, inigbalik na to, siguradong di tatulison, siguradong di tabutang-butangan. Straight to the point. Pila man ka complaints na. Miabot og 6,000 complaints panahon ni Pinoy, Jesus Christ. Wa mo kakita na, sa man wa mo katugpa. Inyong blind followers kining mga OFW, basi ka mo'y na blind. Wa mo kakita na. Unsa ka lousy ang leadership ni atong Pinoy mga sukid tigpaminaw. With respect anong problema ha. Maunay kaso. Muna problema ang relatable sa tao. Ayun ang taan namin nga, ang GDP, dili relatable sa tao. Dili makarelate ang mga pobre anak. Unsa may makarelate? Kining kaso tanim bala. Imagine ka na nga, muli, ang OFW, di na ganahan mo ulit sa Pilipinas, kuyawa mo ulit ta dito. Sus, kuyawa ginoo ko. Inyon ka nga naibala sa imong bag. Unsa ka kuyaw ka na nga pasangil mga sukid, di paminaw. Unsa ka ngilngig ka na nga pasangil. Mahimo bago ng OFW, padung nagkalarga abroad, inyon ka nga na may bala. Imbisigaran ka. So natulis ka. Muhatag ka kung sa imong, kuhan nila, nga to mga OFW, mga kaigalaan. Pag abot na dag kwarta, pagbalik, anak dito, ang uban na naganiwan na ganinay, nahabilin kay mga parinti tanan, mga kuhan na, nangayo tanan. Mubalik na pagpanarbaho dito, unya imong inyon, na ay, kuhan? Ha? Kinini ang naibala imong bag, dili ba lalim na mapasanginlan ka na? Munang ikaw, FW, mahadlok ka mo, ulit tas Pilipinas, pasin pala hinuon og magkakaso lang tagkalit nga wa man tay gibuhat. Dili kuyaw kayo na mga higala. Pila man ka kaso ana, 6,000 cases na. Unya si Maruhas, sa dingi pangutanan, labot ana, o sa gingon Maruhas day, may gani kay di man na kay daghan. Paglingkod Duterte way, ingon Duterte, di na ko mosugot ha. Di na ko mosugot anang tanim bala ha. Ha? Ato mga OFW, protektado ko na sila. Og na-feel na, nakita na sa ato mga OFW. Ha? Nakita na kay sila may mogamit sa airport. Sila man mamukulis Pilipinas, sila man maoy gibinuangan anang tanim bala. So nakita na sa mga OFW. Muna nga ang mga OFWs, dili sila buta di ay. Nakita nila na in a crystal clear manner. Nakita na crystal clear mauni ang gibuhat ni Presidente Duterte na proteksjonanta ni Presidente Rodrigo Duterte. Ha? So doon ay maingon nga blind followers ina lang basi ikaw way tugpa. Ha? Basi ka mo way tugpa. Straight to the Ato point. balikan ning issue may gala ni Presidente Duterte karon taod ato sa paminaw na report ni Paul Lauro og kinini ang mao ni may gala no. Real talk lang. Kay trabaho sa gobyerno ang pagprotect sa iyang mga tao. Labi na ang ato mga bagong bayani nga proteksyonan. Wa na mahimo ni Pinoy. Skamngita na kuyawan ka OFW ka mo uli ka papasangin lang ka na ibala sa mong bag. Pero pag abot Duterte ayaw niya binuangin ng mga OFW ha, protektado ko na sila. Ha? So nindot ang paminaw sa mga taga OFW mo na ngayon ana ang ilang nakita. Ha? Klaro kay na kasi sila may affected god. Og doon na usa ka OFW nga mahitabuan na duha. Labi na 6,000 ni day. Di makarelate tanan nga mga OFW. So katong wa kakitaan ang isyuha mahigala nga na limpyo panahon Duterte way nahitabo gintanong bala.
Tanimbala. Panahon ni Pinoy 6,000? Jesus Christ. Ang di kakitaan na, inalanga, nya, nakatugpa na ka, bay? Wala yung oras, mga sukit di paminaw. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon o tanang higayon na dalaygon ang Diyos, mayong buntag Pilipinas, tatak, RMN. Inyong nakasama ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the